Usa ka adlaw niingon ang lapis ngadto sa eraser. Pasaylo ako. Nakuratan ang maong eraser ug nangutana sa maong lapis, nganuman wala man kay gibuhat nga sayop. Dayon nitubag ang lapis. Tungod kay permi ka nga masakitan tungod sa ako. Sa mata gigayon nga masayop ko naa ka permi aron papaon ni. Apan samtang padayon ka nga ga-erase sa akong mga sayop, nagkaanam pud ka og kahilis. Nagkaanam pud og kagamay ang imong kinabuhi. Dayon nitubag ang eraser. Sakto ka. Pero wala ko na gihuna-una kay gibuhat ko para ana. Gibuhat ko para sa imo. Bisan nasayod ko nga moabot ang adlaw nga mahurot ko o mawala ko, malipayon ko sa gipiyal sa Ginoo sa ako para sa imo. Maong ayaw ka balaka. Kinahanglan lang nga makakaton ka sa matag sayop nimo aron nga dili na nimo balik-balikon kay dili sa tanang panahon naa pa ko. Well, you know what mga amiga ug mga amigo, ang lapis nagsimbolo kanato nga mga anak, samtang ang mga eraser nagsimbolo sa atong mga ginikanan. Kanunay silang naa para kanato nga mga anak aron tabangan ta nga makorek ang atong mga sayop. Ug usahay dili ta makabantay nga sa ilang pagpadayon pagtabang sa ato ug sa padayon nato pagbuhat og sayop sa ilang atubangan, masakitan na sila. Magkaanam ug kagamay ang ilang pasensya ug pailog ug usahay dili pud ta makabantay nga samtang padayon ta nga nagdako diri sa kalibutan, nagkatiguan pud sila. Nagkagamay pud ang ilang kinabuhi hangtod sa moabot ang panahon nga wala na gyud mabilin sa ila ug mawala na sila ani nga kalibutan. Untag dili masayang ang mga bahin sa ilang kinabuhi nga ilang gisakripisyo aron nga makakaton ta, aron nga motubo ta. Untag nakakaton ta sa matag sayop nga atong gibuhat sa ilang atubangan. Ug mintras naa pa sila, ayaw sige pabadlong. Ayaw hutda ang ilang pasensya o gugma. Panalangin sila sa Ginoo para sa imuha, aron ka nga makorek ug magiyahan sa tinuod nga dalan. Maayong adlaw.